Hello guys! Welcome back to my channel. Guys, karon pa ako naka-vlog og balik kay galain akong lawas mga pila ka adlaw guys. Kay Ginoo ko, naabot ako ang barkada diri nga mga sundalo guys. Sige og inom ginagmay ra kung giinom guys. Nakaning dili ta kalahutag inom na. Mutong ga sakit. Guys, dahil namas ko sa mua. Ang gagamit nila ka ng keyboard mo na karon oh. Agoy pagtanon na ko guys kay nakahinomdom ko sa Ako ang papa guys. Nakahilak ko guys as in. Tuwa na lang ko nagpakita kay makita niya nila kung mataga galuha. Akong papa gid guys kay anak sila magkuhan sa una sa galing lang ilang gamit is keyboard. Akong papa katong mga kuan na bat na mga gita tong sa unang panahon. Ngayon na jud akong papa ay keyboard ilang gamit guys. Ano sila guys oh. Kana Ngin kayo ang mukay birthday ko tatay. Hawa, bots. Ay, ako ang kuan po do, bots. Okay, samukan ka sa tanan ay. Nang laba ko guys, tagan kay migilabhan. Ang ubang gabi, gilabhan na mo, tora. Ayun, ako nang gitiwasang kani karon oh. Kana. Hawa, bots, kana. Apa guys, oh. Muka gini ni Buts ay. Hindi na siya mahimutang ba? Wa sa uy. Hey, kung mga dogi hindi kayo mo tugtog si tatay ay as in. Mura siya akong papa guys. Pakita ko sa akong papa. Ana mga instrumental mo lang mga gamit. Kahila ko wala sa oras guys oy. Imanggot to na ko malimtan akong papa kay close kay may ato sa tanan as in close kay may ato. Moto nga pagkawala sa akong papa murag sakit kay sa ko buot. Mana sila pamasko guys. Hawa na kay mga anak ko manglaban ako. Continue ko guys, ako ang gilabhan kay wala naman sila nanugtugto. Hawa niya awa. Lakaw na sila guys. Uy, klaro kong virgin ito. Na. Wala din ako napugnan guys. Ay nga. Tulog uluha. Hawa ba kay mapaknan ka? Namatan ko guys. Kaya ako maning humulan para matangtang with ang buling guys. Manya na nako labahan. Hoy, pagpaya. Karon ba jud ko naka vlog ginakakuan ko wala ka vlog guys. Nya, kawali ba mo guys nagwan pag karon December guys. Nabisi ko gamay sa ko ang baligya. Plus naabot ta gid akong barkada nga katong kumboy nga sundalo. Ay pas na. Kuan lang nalimtan na gyud. Bot, si Ragot magara-gara bot. Ay, sabi ko gamay kay makita kong virginity guys. Askin. Oh. Ah. Ayaw gilabtin ng cellphone kay mahulog na. Napod guys, mukas magunin siya oy. Nangambog mo guni siya guys kay gabiin naligo ni siya nakatoothbrush man eh. Mo na sige siya kiss. Darawat mo adapted nga si George kiss na din sa sulod. Awa dira. Dara guys, oh pilatom na kaayos si George. Na. Katong adapted namo ba nga katong pagkanon ako sa gawas guys. Na siya diri sa sulod guys, pilatom na kaayos siya. Awa na bots kay manglaba ko urot ang tubig. Nya apin ako na po na siya gikaliguan guys kay magsulod-sulod man diri pod para walay kuto. Katong lutuan ako herbal ba nga. Bots nga naman na bots agoy. Napakang ta karon. Iyang sakyan
yan si George, nagamay kay sa tanan. Bali ng bukog anak, pila ra may bukog anak, napatindakuan nino. Gabi igas, isang ligo na ko natanan akong mga dugi. Nya. Wala pa kay kung naulian guys, ako nang gilihok akong lawas kay kung magsigi ko og higda. Samot tagkaluya. Oto. Kuan di. Lihok akong lawas, ako nang ilay mga puti ug humot. Okay. Para di mausag ang tulog. Nay namas ko kung mga iro ko sabak ayo ato pud sila panganta. Ya dagan biday kay mong gilaban kung gidungan na mo niglaba gabi ka pilang gabi iya ang namo nahuman. Nahuman ni pang laba gud sa alas 9 na sa gabi iya akong bana nang laba ako galiko sa mga iro anang buntag pa lang sige na ko liplihok kay nang limpo ko sa balay nag general cleaning ko guys. Bisag nalipong ko guys, bisag kana di ba kung malipong ta guys, watong panlantaw murag blurred nga murag imong panlantaw duha. Ha bahala na kasi agwanta din ako basta kay singkong ko di pagkagabi iperting may miyas kong tulog. Lami kay mong tulog guys. Lami kay kong tulog. Nya tay karon na may agas mo ni apas na ko ni. Ako alam usa ning humulan. Para unya sayo na lang sa labahan. Nga apaso na to naglaba kay. Para di ako na ba yan ginakuan guys kana ako na ba yan gina. Anam-anam maglaban niya kaning maabtan tag bisita ba. Wala na labahanan, wala na kalaba. Nya ang agas po dire, abi paitan ni natay bisita guys, nya ang agas way klaro. Perting paita gyud. Naluoy na lang ta. Na. Ayun unya po diag man ani og sabon. Yagwas-was bakngan gyapon humot kay resulta ang labahan guys tinadi na kinahanglan mutangan nimo og fabric. Ako ang fabric di di na nato magamit kay humot kayo kay akong sabon pud humot. Di na ko mag-fabric bali ang fabric ako na lang gamitan yag manglimpyo ko. Lalo raman gaay di kay daghan ang gabi may daghan kaayo. Nag-ilis man gud bidsid gahapon guys nya. Mga habol, mga punda di pang ilisan kay isa na ka semana. Nga mo di pang ilisan. Ini kay puti na. Kami puti. Itang lahi ang puti. Ay, dari saan naman na gusto. Guys, ang namon og laba. Kay kapoy kining mudagan atong bulingon guys. Oy. Kita ra gihapoy magkuan og laba. Magbakog laba. Ano? Gahapon di kaya din ako kong lawas guys. Oy, gapti din akong lihok. Di na human ako tanang trabaho. Parte nasuko ang banana pag uli ni anang kuan guys. Hayo man uli sa banana gahapon. Mga kuan mga alas 9 mas do alas 10.
Kayo siya ng uli guys. Pinsukuan niya guys kay. Balaba daw ko pag unulian. Ito nga. Ako ang gitoy na itong lawas ng makapoy ko kay para. Kay ning tukar akong insomnia guys kay. Gani bitang isang pag ginagmay regi gitagay bitaw niya taga adlaw. Nagdaot di hapon ta ana. Ning tukar bitaw na akong insomnia guys ug katulog isa ka gabi eh. Basta mo na tong pagka ako nalipong na. Nadiyaw yung si banana. Anak di si banana na. Unsay gi-inter? Nganong mag-apil-apil og inom na inana nga hibalong. Dili ka kahalutay. Tanaw karon kinsa may nagkuan. Ito ra gihapon. Nadiyaw yun. Dili na siya ganang guys magsakit ko guys kay maluoy na siya maglanto na ko guys. Mura jud ko glawa nga kanang gibugno. Perting kuan ba kanang pwede glawa. Pag human ani guys, pagkaon ko sa mga dugi na ako kay alas 7 na kapin, pa sila yung mga kaon. Nagulat rin sila na ako intang, di pang gutom na ni. Natulog na sa daklin. Hapit naman pininuhuman. Ako rin yung ihumol din. Manang nadayon. Kay mawalo niya ning agas, unya wala pataka. Tawas-was na. Umara ba? Ay unya, walay agas. Saan na lang, magaghanap ng gulingon. Itong dali-dali na ito ni guys. Panukdok na eh. Ganit lang gana nga isa ko ang ganito sa humon. Kaya gamay raman yung mga puti, ang dituloy may daghan. Napay pakang pertin mag-ata guys, manakit akong bukton. Pero ganahan man ko mamatang guys, kay matangtang gud ang buling. Nana ako di magpakangan, ayhan ako humulan. Nya, pag humulan ako guys, ug sabon, pagkaugma kung nay agas, waswasan na punan ako din. Ayhan na din ako brasan, dilimpyo ka ayong kuan. Nilabhan. Din brasan na padayon sa balik. Basta ang nilabhan guys, kating humutag yun. Nya ka na akong bana, sintunon baya na. Ibig siya manimahong singot guys. Ibig manimahong singot yung sanina. Tingala na akong bana nga. Maniwan, kauna kay siya mula ba, kay nindot siya mula ba. Wala pa mong gutoy pakang atong panahon. Siya akong palagon, kay humot mong ko na nilaban akong bana guys. Pero wala gina kung kuan ang kanina, kung dili itaw initag tarong, baho ko siya ka ng kuan ba kanang baho moto nga pag abot sa pakal sa ko maning mama gibid dalan ako dire pag abot ani ako ada yung kuan ay Jo ay pot ay big boss sayo pa sa buntag auna kay nakita mo nag-awas na dito sa pitas dana tapad na mo guys. Dito siya nag-atubang. Wala mo gitaw diya sa pitas sa mo balay. Nya, suon ko lang akong dako kay iro-iro. Suon ko ni ron. Awo pug karon. Nanangid na kadaan nga mo awo. George, isa mo gawas George kay mukaon na mo ron George sa may oras. Ito saka dito. Sakyan kang bot na. Kasi ba ni mong gamaya, mga balik din ang bukog ni mo kay patungkog ata ni bot. Pagkaman guys, pagkaon ako sa mga iro guys, magritas kung bukbang limpyo sa taas. Hawa lagi din na, kay gadali ko ba kay ang kuan tubig na. Naglago to ka ni speak ay ba? Hawa diya ba, stop. Hawa, mapatngan juga ron. Hawa ba? Hawa. Oo tay, mayroon pa tay.
Murag duha ka semana ko wala ka vlog guys ba. Dugay-dugay jud ko ka vlog. Nayayay ko guys kay kuan ra ka adlaw. Domingo, Lunes. Duha ra ka adlaw kay pagka Martes pagka gahapon. Bisa galain akong lawas ng lihok ko. Nagpasingot ko guys. Mauto nga. Pero okay na akong pamati. Digit pareha itong naging adlaw nga. Grabe kaluya. Mana akong pangwas-was guys. Kanong mga trapo. Ako sa ano panglabahan kay. Ang sa taas man yun. Kanong trapo sa kuan. Kana pang mahuman may hugas sa plato guys. Trapo ni siya. Para mapakngan ako dire, malimpon gid siya ba. Kuan gid ang iyahang buling. Kung dito na ko nilaban sa banggira, dili na ko mapakngan, ako ra mabrasan. Okay man pa siya brasan ra, pero mas maay gitong pakngan. Lahi ra ba ko yayay guys kay. Tuganan mo kaon. Unay kagulang kong bana kay dili ko mo kaon. Muna nga. Di na siya ganahan nga magsakit di ko guys kay. Kung samot akong sakit kay di man mo kaon. Na. Nasugot na siya mo tagay ko ginagmay. Pero murimay na siya nakudaan ang imuhang kuan ha. Sakit ka na mo ko ka ng kuan guys. Acid reflux ba? Una, bawal ko mga kuan. Sa soft drinks, bawal ko mga juice. Nya, kan talagsar kayo makita sa among suod kay nga higala. Di, mo respeto, tag-inom. Mo respeto, tag-tagay, sa ginagmay. Noon, kato ko ang kung amiga na mo nga tumboy, magsakit ko di unon to magpasagad. Ito siya magpasagad guys, sana ato siya diri. Ito siya magpasagad. Magpalit ito siya kung siya gusto niya paliton. Diri sa balay. Kuan dito siya. Kana bang mo gasto gyud? Kay kuan man to siya guys ano. Dako siya grang ko dito sa kuan ba sa opisina kay sundalo ba dako siya grang ko sa opisina siya guys kana auditor siya. Una nga. Ug makagawas tagay gyud. Pero dili kay kumukuan kay sakit to nakatandag duno na. Mulihay-lihay na tagamay ng tagay. Kay ang iyahan magong tagayon guys kay kuan kaning pundador ginoo ko pati suga. Pundador og red horse. Nya, kasi mo request ko niya main ko nga kanang kuan lang ako kanang wine lang ako ba. Katong Fransa katong Fransa nga wine.
kay makainom mo po akong baana ato kay upload man to. Muna ko i-request niya sa niya agoy kay. Gusto nga ira tag isa ka botilya magdala man po nino tong 5 liters nga katong sa karton. Sa muka ay. Okay. Ay. Kung sa sunod gamay rep. Dahil kay nanahan na tagtagay pero dili man to maka kuan sa kuano di man to hawa dong babasa ka. Dili ra kay makayayay sa imong kagalingon ba. Ano na ni kuan kung gilingkuran kay agaya di magasot akong lubot. Lah bilang ka. Kan ako nung nasa ihang mas hindi ay mo kunin ang limpyo nga dito sa balay sa boarding house ano dito yung dito panglaban ako ang mga chinilas guys. Okay. Ako anong gikuan tanan kay para kuan sa ako isa ka chinilas guys ha. Uy, ko ang short. Dong, hapit na si mami dong ha. Nangaon na mo ron. Ay, gusto Lord. Saan naman po lako dito? Wa diya. Hawa diha kay agoy na napon si adaptis kulikod oy. Hawa. Ang gani kay wa pa nawalang agas guys. Gabi dali mi gabi iglaba kay binamog mawala na kay hinay na kaayo di ay. Hinay siya kay daghan nag salot. Ito ning hinay, sadya nga paday agas karon. Pag matas kung banana ganinagan, napay agas. Ito nga. Yag ko anda ini mo, yag lakaw ni mo ron akong maswasan ng mga bulingon kay para akong mahumol. Para sayo na lang kaayo ko anon. Labahan, magabi. Ano po na mas ko? Sinabos na mas ko mahot. Ibel. Kusinsiyo. Akong gata ganina kay wala mo ko ilaing kwarta guys. Wala ko ilaing sisiyo man. 20 ra guys kung nahatag. Pero okay na to yung kisawa. Hindi kayo matugkot si tatay. Kaya napakoy ilaing sisiyo ato. Tagana ko si tatay sa 50. O 100 ana. So ano, wala pa may sildo guys. Ano na nga, tipid-tipid lang sa punta. Total, na ay sildo. Mo-share, magtagamay sa itong kwarta. Ano ba? Share the blessings, magpunta. Kaya ako, gabi lang pag yun. Doon? Gabi ah. Kita ko naman guys, ipaspasan din ako taon ng kunik kay itong mga dugi, mga untagaya.
susulod. Apit na man si mami ha. Gamay na lang dun ha. Tiis-tiis gamay. Dari na lang oh. Maghumol dayo na. Mana na dahil si mami ha. Inday. Tutom na day. Apit na mami day. Apit na. Yan. Kaya kung ang nila ba nagmanggod guys, ang bulingon nimo magpundo pa di ari guys. Magpundo pa di rin niya. Wala pa nawaswasan ko. Mag-uol ko maglantas mga bulingon. May man itong namumula na daan, kaya labanin mo kayo na lang. Di ba? Igo lang nimo brasan, anak. Human na. Si banana gabi mo siya may naglaba, mura magwas muna sin. Pero okay ra kay napak nga naman ako daan anang pareha karon ba kanang gi. Pagkan ta ko daan ay di mula di. Okay ra kay matang-tang na yung kuan. Ko yung mga nilabahan nito, halay na og ilang buntag kay. Di naman siya kahalay guys, kay gadali man to kay kuan man sila karon, travel nila. Ato gadali-dali kay masayo sila kay kuan kanang sa to yung gingon ay kanang entrance ba to? Entrance daw nila. Ato gadali-dali in taon. Kay wala to trabaho karon na mo kung labaan. Wala nagtrabaho man. Ako na lang talungon kay daghan na. Maghumon man ko. Usik po ang tubig kung atong punon niya di magamit. Kuan na ragya atong ang tubig na kuan. Na guys, maghumol na lang ko guys. Ara sa kapatang. Ay, Diyos ko Lord. Dili na ko ihumal ang puti guys, oh. So, langgana nga gamay, kay gamay raman siya. Langan na natin sabon. Kani madid akong gamiton ng sabon guys, okay. Kuan po nakaputi ala, buslot ni. Puti dayon lumot po. Buslot siya ay. Paakon ra ay atong gunting sa kasaka pa ta. Ay Diyos ko Lord, ang tawon. Ito ang kuan sa balay trabaho. Mayon naman ako ni sabon guys kay kino. Ihumol raman ni din pag maghumol. Paswasad balik din sabnan tangan na pug sabon. Yan aya brasan ana. Manang gamayon na tubig ay kaning sabon. Ito na yung ihumol ato mga puti. Na yun ani. Kaya mamansyahan man eh. Naglungting. Oras ang puti. Kanang akong yellow. Sabi nga di color. Ano ko yun? Magpuan mo na siya dako. Di na maigo. Balik na butang dire. Sabi na, tanawa kong shortpan, nasa angit na po. Puslot na akong shortpan dahil guys, eh. Akong shortpan guys, puslot. Ang tawon. So, di rin na po guys. Di rin na po oh. Ano ba, siniti lagi ba? Dari na punta.
Kahalag ginagmay rin sabon. Limpyo magyapon na kay. Bakngan man po balik. Limpyo rin siya. Nga. Parang ko ni aning sa ako ang gitilo kay sayang man. Na guys. Umutang na ako guys. Habol. Gabiin ang labas ba na naghabol eh. Karon naman po na po habol og bedsheet. Guys. Ito mga uling mo. Ulog. Ay, na. Patuban da yun. Okay kayo. Ano guys? Ako isibo magdira. Matong taklob ani. Ara guys, akong di pang labhat, akong di pang guys. Di ara na ang mga puti. So manaman ta. Ato sa na ipanghala ang mga chinilas. Then proceed na punta sa taas kay dito na punta magmuni-muni. Day wakwak. Tabunan ako guys, naon ako kay ngano. Ako mga iro magtagal at pangihi. Nya sangit akong short. Wa na nabusul pa po niya akong short. Ay, da. Mana guys. Kontra po, oh, limpyo kayo, napakngan oh. Oh, limpyo kayo. Durds. Ay, Jesus Christ. Mana ko guys. Kusa na ibitan diri, ibitay. Ah, yeah. Ay. Guys, akan di ay kung ibutang diri kay para di gid siya maihian guys kay ang mga tig-ihi gaatang na nya diri ra ba na sila malikuan maghigda ba sa tanang inganing orasa kay bugnom gud diri. Ana magkano ang sakto na to tayo maghalay ta sa tom mga isilay puno man direct trapo di ay. So diri lang sa tataman guys. Salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa walang sawang nag-support ka nako. Ug salamat kay sa inyong tanan guys. Merry Christmas day, advance Happy New Year. So bye everyone. I love you all. God bless.